si Daling, ginaingon, gimahal ta ka. Apan kun ang imo, binuang lang diri nako. Aw andam ta kang buhian uy og hikalimtan. Kay di ba ikaw ray lalaki ning kalibutan na? Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Nang di alam ang luha, ayokong ganito. Mao ba day, Celia? O taon day, Daling uy. Pero tingguulan ni Marlon nga imong gibasted gabii. Oh, sa masad nimo ang tanan gud. Gingnan ta bitaw ka day, nga ayaw na lang na siya papamisitahan ako. Ay, ako naman taon tong giing ng igagawa uy. Nya di man patuo. Dako man ka siya gusto nimo. Pasayloa taon ko day. Pero wa man taon ko'y gusto sa mga igagaw, uy. Pasayloa taon ko. Unsa? Mao na sulti ni Edmond Gaw. Iya ko nung panguyaban si Dalin, kay nag-away ko nung sila siyang uyab. Palaguton ko nun niya ang iyang uyab. Agoy, magkauyab gyud na sila ni Day Dalinggaw. Kay kanas Daling nakagusto ra ba gyud ang Edmond? Kaluoy ni Dalin, no? Kung mapaimuslan siya ni Edmond lang. Oh, kaning ingna si Dalin Gobi. Na di siya magpada siyang gibati anang tawhana kay wa kay ni gusto niya. Alaot lang siya kung iya kini sugton. Ah, sige, sige, Gaw. Adto na ko sa ila. Makikita ko ni Daling, Gaw Marlon. Day Daling. Mao ka na, day, Celia. Kung tinuod man nga mamisita na ko si Edmond, sugto na ko siya, uy. Kay siya ba yung kipitik sa kong kasing-kasing? Pero day, wa may gusto nimo ng tawhana. Panguyaban lang kaniya kay palaguto niya ang iyang uyab. Nag-away man gud sila gud. Ug kung magkauyab na mo, nya magkabalik sila, ikaw ang luoy. Day, Celia. Kumusta kay ko? Puang ning uyab ba? Luoran ka kayo. Gilkayan ko. Pwes, pasuyaon ta ka. Panguyaban ko si Daling. Og sugton ko ni Daling kay dako mo siya gusto nako. Edmond! Ay, Pwede lang. Uy, may nagtawag man ako. Eh, uy, si may barlon din eh. Oh, maayo kay mihunong ka. Maabot ko nimo nga muduol ko nimo. Sa may ato nimo, bay Marlon. Sputing man. Asang going? Ah, ato ko sa ilang Daling, mamisita ko. Ah, ganing, bay. Hangyo ko lang, bay. Ayaw ni padayon mong pagpanguyab king Daling. Kay naibaw ko, nga binuang lang ng imo nga niya. Imo lang siya paimuslan. Gipaimuslan na imong igayon kay abi kay nakagusto si Daling nimo. Gusto ka bay. Wa ko'y gusto ni Daling. Nag-away ni sa akong uyab, mao nga palaguton ko siya. Pasuyaon. Og si Dalin ang mamahimong makaluluoy. Uy. Di ba? Igo mo lang siya paimuslan. Paghuman, imong biyaan kung magbalik na mo si Muyab. Time pa, good. O sa may labot mo? Kung man akong buhaton, ha? Kung silabot mo? Oh, wa mo kilabot ba? Pero, naluoy lang ko ni Dalin. Kay, naigugma ko niya. Naluoy ko magunaw na, nga imo lang niya siyang likayan. Kung imo na makuha ang iyang pagkababay. Aw. Ingon ana gyud ang mahitabo kung iya kong sugton. Kus ikaw, ayaw kog pugni sa akong pagabuhaton. Kay dili ka makababag sa buot kong buhaton kang Daling. Edmond, Sige na, day Daling. Sugtan ako day. Kung sugton ta ka, di lang ka ako maghilak sa umaabot nga mga adlaw, ha? Edmond? Daling. Pag-ibig na walang tangay ang alay ko sa'yo. Paano kung malaman mo? Sa luwain taon siya. O kalimtin lang sila. Kalimti siya. Gwapa ka. O dagan pang lalaki nga mas labaw pa sa akong anak nga moabot sa imong kinabuhi. Uy, nako'y mahimo, noy. Kalimtan ko na lang yun siya. Ug manghinaot ko nga magmalipayon sila sa iyang uyab. Kun hain man sila karon. Pangita na lang laing babae nga imong panguyaban, Marlon. Dili na ko angay sa imong gugma. Guba na ko. Magkadaghan ako hilabti ni Edmond. Dalin. Ang gugma ko kanimo, way paglubad. Kung may nahitabo man nga kasakit sa imong kagahapon, kalimti ang tanan. Sugta lang ko. Kay wa mausab ang akong paghigugma nimo. Marlon. Nga nagdili naman lang ikaw ang akong gisukot. Nagmahay ko. Ikaw unta ang makauna sa akong kaputli. Di ko igsapayan kung may nahitabo na nimo. May nahitabo na sa imong kagahapon. Sige na, day. Sugta ko. Kay pakaslan dadayon ka sa labing daling panahon. Oh, gisugot na ta ka. Gidawat ko ng imong gugma, Marlon. Oh, ha? Salamat. Daghan kay salamat, Dalin. Marlon. Love kay taka, Dalin. Love kay taka. Ang kakilok sa imong tila. Mas kilok pa kaysa kaganon. Oh, Marlon. Oh, kan pa. O, unsa tumilaptik sa akong pusod. Oh, uy, ang imong milabtik na ako. Kataas ka ani. Og kadako ani, uy. Ang diribi, ah. Mararabag anak-anak ang kang Edmond, ani, ay. Oh. Trabaho na kayo. Trabaho sa kudri. Oh, Marlon, ang ganaan ko, ani. Oh, saman, saman. Sige, sige. Oh. Isudan ako ni. Agay! Lon, ayaw sa uwi. Mas masandot aw naman naman nagdabitas. Agay, agay, agay. Ay, kasakit, ana, uy. Sakit nga hanghang. Marlon. Nadalag ko na ako hinayon. Sige, hinay-hinay lang. I love you, agay. Halos dili ko makabarog human mi mag-sex ni Marlon. Og wa gid ko magmahay nga nakauyab mi. Kay mahal man kay ko ni Marlon. Og karon, kaslonon naming duha. Kaslonon na gid mi. Mao kato, mga kasama, ang kaagi ni Daling dinhi ning tulumanon. What's the style? Kaslonon style. Di maamin ng damdamin.